Ma. Kini? So, maayong gabii ninyo tanan diha, mga idol. Karon, mga idol, mag budol-budol mi. Tara, mga kauban ako, mga idol, oo. Kumutol na. Awa na mga kauban ako, mga classmate nako na. Isa ipabaw ba? Mali ko diri ba? Yun ang kanon sa. Kani ba? Pudir So, niya ra sila, pudir po kani ila Pansit nila. Canton, Kana usa. Ay na pagkuan. tuna. Kanang pansit ka katon ba? Ay ka kamay butang ka. Kaya ako maghukay kanon asa tagay tagkuan. Asan luwag be? Kinagap. Darang kanon mo, mga idol, oh. Okay kayo. Oh, wala. Kutawa pa more. di. Kutaw-kutaw pa more. Oh, kana la bahog. Oh, kana bahog diha. Gamay lang kay di sila hilig kuan pasit kanton. Ano lang? Okay. Okay. So, sugdan na. Sugdan na nato, mga idol. Cute ma. Kay magkuan mi magkumari tang Utay kanon. tagay tag luwag di. Anay luwag di der. Ako na dako kani. Okay na. Ato yan na be kay aron nindot. Sa ikon sa daan, ako sa ilapag daan. Oh, so karon, mga idol, ilapag na namo ni, mga idol, lapag ang kanon. Sila kugkon. Tara, mga idol, duha ka buok ang gibunitan. Wow. Oh. Kana tabangi. Tabangi niyo doot. Kara pa dyan, Kana, kara dyan budol-budol. Karon, mga idol, ang mong sudan, mga idol, kibalo mo kunsa? Lechon. Lechon saging. Lechon saging unsa ba? Tag 30 city nga na. Oh, pero Kini mo. kanay mga sud Tag 30 city ubang kay tag 40 man na. gani Sakto ra na. naka-discount tag 3. Ipa-discount nila kay mga gwapo man. So karon, mga idol, tuo mo din lami mong pagkaon. Reject na conference di ba mananaw? Kanan si kuan nga bata. Tek kanon niya dire kang kuan. Oh, dara dara mga ako ano yung mga ka bark kada barks. Ije ije. So shout out kay Gabriel Opiar. Part chat no. Wow, kay Ryan Boy Elayar. Shout out sa iyo, idol. At saka kay EG Unggutan, ML player, top 1 sa Cebu. Wow! Grabe. Mga Oh, tatag wish yun. Kung need gani mo mga tank, idol, ah, tara oh. EG is the best. EG place. Oh, EG place lang, idol. Kalan sa mga idol. Mythical immortality. Mo barter sa mga dimay. Oh. Others din hindi ay. Kaya may mga mahina. Oh, Mahina kami, hindi kami. Kami lang apat ang magpa-party. Magpa-party sa rangko pa. Sa rango pa. Oh, so karon oh. Na andam na ato oh. So na to, mga idol. Slow mo, idol. Oh, 5-5 tuna. Slow mo, idol. Oh, slow mo. Wow, ah, sarap. Anong laman niyan, idol? Oh, wow. Wow. So ni, kikilig. Grabe. Ayo tunga. Wow. Bahog na to na. Oh, bahog na. Oh, bahog na. Ha? Bahog na. Og dili bahog kung naay sili dito ganahan mo pidatyan halang. Ah, di na ganan sa sili bro. Tang sili dire kikilig pa kanan. Batangin na pong sili kay. Der. Oh, so kana bahog na. Silangan. Mo ni siya Nanay silbi. Mo ni siya yung mga budol-budol, idol, nga. Ang sudan na mo lechon. Litson, na litson isda. Oh, lechon isda, napay lechon saging, napay lechon noodles. Pansit. Lechong pansit. Bahog na ni tanan. Oh. Ay di na murot na to no. Na to ano eh. Kaning dukot basayang kayo. Nun, humot ba kayo? Ay, buto lang si Butangig perfume na, idol kay. Tanan na skillet dito kanang layo. Oh, pagkwilin na kana. Pila pila. Oh. Di na maapilad kauri iro. Asus. Ahurot tay kita yung mga iro. Wow. Oh, so mo na. Good na mga idol. Mga una Good may mga sana. idol. Ge, magpray ta. Sa Oh, so karon mag-pray sa may mga idol ha. Boss, usa mukaon, pray sa. Palaw ko to be. Tung. Labot, mga idol. Oh, ito labot, mga idol, for entertainment purposes. Kaning dukot der. Oh. Oh, kana. Kana. Puni pa na kay. Good na Okay. So karon oh, mga ampo sa. Ari dam dali na. Dali dre, Iji. Dapat yan. Dali dre. ML player top 1. Salan top 1 ano. Dire kili dire kili. Bawi ato imong suri-suri kaniya. O kana buka bahog na bahog bahog. Pwede ka to ma, makuan pa tong tasa oy, pura nindot tanawon. Tasa, oh. Matagay may tasa ma be. Butang ipo Buti nga tong laman. kutsara nga pangdato ba og katong Kani Kutsilyo. kamitin, kamuton man ni siya. Kamutan lang. Motol na ay sus. Okay ra na. Mo na pangdato. Mo na pangdato, mga idol. Ay, kamo madato. Manay panaksan da, panaksan ka ng Ipakita lang ko. Ani butal skill. Oh, tara oh. Oh, napa may gulaman di mga idol. Paswata ayan. Ito ang mga gulaman ng mga idol oh. Sus, kalami biya oy. Oh, Na, dara ang gulaman oh. Oh. Ah. Kalami sa gulaman taon oy. Yeah. Oh, gulaman. Ay, gulaman na. Ay, gulaman. Sige, Amaw, gulaman. amaw, lamaw din na di Amaw ko. mga idol. Gulaman, nabuon hala, nabuang mo. Sige, sige. Mag-prayer na ta. Sige, pray na pa. Aso lang sa nato ni. Sige, Sige, sige. Isa Sudi sa daan. mga isa tagkuan mama dere. Sige, yan, tinding mo prayer na. Mga adyo na tadaan ay. Mga jay dan aron dali mabusog. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Mga Jesus, Bless us, O Lord, for this thy gift, this we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ginoo, salamat sa grasya ug panalangin nga imong gihatag karon. Panalangin ni taon kini mo pagkakanon nga makatagpo unta kani sa panginahanglan sa among panglawas ug makahatag kataas nga lugway sa among kinabuhi. Kini mo pinangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Okay, kugkob na. Thank you, thank you. Ang atong kuan gulaman aw gula. Ang amaw na to Napakailain daw kuan ma kaning tasa. Tasa. Basa na lang. Kana kay mo ikuan na ni ba? Naman yung mga idol. Atong ipaduol kay aron lamian sa mga tan-aw ba. O kana. Naon na. Sige na. Inana na siya mga idol. Pero lami Kanila. Kanila der. Daghan kay pagkuha mo dere der, daghan kay gulaman. Gulaman kay Wala man kung chicks, wala man kung chicks ganihan ni Ryan ni Ari good. Isa picturean sa nato, ha, picturean sa nato. Tsuri diha. Sure. Tsuri diha. Awa. Yung mga idol. Takos-takos taron. Kanilang usa kay malas man. Mamaya lang kutsara. Problema na. Kanila sang litson ato kay malas man. Sulong signal ba no? Paabot lang sa kuan. Di ba? Trasa na to mga idol ha. Dara, itong mga idol oh. Oh. Hubas ni ron dayon awa. Kubkob. Kubkob ni ron. Oh, dara. Wala yung suga. I-post ta, i-post yun. Post igumagkaan na. Busog ni mga idol. Ay, yung nga, ay, wala ito na, crime labs na ko na. Oh. So bodol-bodol. Bulbul fight. Tubol oh, tubol fight. Dili Kaon ni na sad ka mabutang dili? ni Grino. Ah, wala kay stano. I-post na. Pili na. Ato na ito, napita na ko ay. Okay, aron lamian ba Wala na ko magkaon. ari gyud stand kit, pareho kit. Aron magkaon ta ba na magkaon sila maluwag maglaway ba? Ah, Sige, sige. stand ba kato sa cellphone der? Taro kay tin okay kuan mo kamera. Basta na, suga. Kita kita mo. Ala binuang nam kapunuan. Kana. Inayo na to mga Butang na idol. dito ka, butang na to ni. Ang gulaman. Gulaman ko. Sarap. Nangabuang sa tanan. Gulaman na lamo mo ning. Kisa ba yung gulaman? Nabuang na sa gulaman Nice idol. kung ispat oy. Kani, gulaman din na di nga butong ra man na unsa pa gulaman. Oh. Dara, balik butan na. Wan. Para ni tanawon pud ba. Wow. Oh, dire. Okay, guys, for this wonderful day. Ikaon na to na eh. Oh. Ah, aw. Biya bula po. Ito lang daplin. Tara dyan. Dara. Dara, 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 steak oh, steak. Sige, kana. Saan ito kuan? Ito na, dali, layo no. Yeah, set up sa set up. Iposa na ko ha. Si kuan mo, si maman mo ba kuan? Patay. Kalay nagbuo. Balik, ibalik, ibalik. Di balik kuan. Wala na record yun. Karon idol na makaon tag sugod idol. Boss naman. Karon mga idol. Na, ba, ma. Kuwari. Tagang kayo. Mga idol. Mao pa ni pagsugod kaon ng mga idol pero wala na sugod. Gabi na Kamu mo pagdawan dawa ni dito na. Bilang sa goal. Kerwin. Hindi na, sudlanan po. Ito ano ba? Plastic. Wala po may plastic to eh. Ang mga sulanan wala na wala po to dito at pikas. Magana unta ba? Panan. Aw, kawil pwede mo malit ang plastic dia. Malit plastic lawil be. Oh. Ay, ito, takot ano. Takot ano. Plato na wala kalato. Kana kana. Plato lang eh. Plato. Hacks ba? Okay, sabay ko tapos. Ano yun be? Taksi ko dol. Taksan mga idol. Taksi ko idol. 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 Shots mga idol. Ano ang mga idol oh. Suong ka na nako eh. Biyag. Kaya ka kuan si kuan ron. Yung kaya na oh para mabugnaw na. Nani ni magbudol-budol busog yun. Ala, Murag pero gutom yun eh. Kanang ito, kanang usa. La, kanang usa la. Saba. Mga idol, pa ito nang mga idol. Putdon din nato ni mga idol. La, kanang usa. Ano kana content na na. Grabe, gato kay. Dili ko para busog ba? Dako kultiyan dili lata. Wala man kay kabalo sa iya, wala kay tanaw sa iya por dako. Dito, dito, dito pa. Ay, palabi ha, kay Dihiro. Nang dalawa, di na ko nung kakalihok, murag di na ka. Kung ato dagat ay kung ina di na mohoro. Ah, urot mo dagat ay gutom kayo. Puro na to, tusmar ta ganyan kinis na to. Ah, dito, dagat, dagat, kaon to. Muna ikaw ang dagat. Kulang ni ato dagat lagi. Kating gutom man to ni init ba. Sakto ta kay ni karon gabi na. Kaon. Gutom mo dayon to. Magkuha mo tuyo. Ari kaon diri ah. Busog dayon lagi. Asa na po di si Monik la? Ang buto. Palpag yung bahaw la. Ngita ko tong daga. Hindi na record. Ganiya di ay. May ko wa na record oy. May bang to sila na. Sige mo bagulbul nga halang ya. Pagbalik ko na. Sige mo yung halang ya. Hapit ka na yun, hurot ang kanon nga ni. Pagbalik. Tara ko na record. Pag resume kanina nabili wala sa ta. Time loops. Dili ah. Tumatay ba? Hindi ko daw. Hindi na guma. Di na busog ng igwa. Dumay rin ko na busog na Chat to. Kuan ra dili ka kuan. Tagaw kang gichat dito sa imo ha. Bag ko siguro. So karon mga idol busog na may mga idol. Karon pa ka nang sulti nga. Busog na ka. Liso na ginawa. Standby sa tagay. Ito uliyo. Ito pala ko sa gabi ba? Ay, sus. Hindi mo kada. Pwede sa tanaw sa Di na kada og motor gyud. Ano na? Sus ko, platra ba to? Kulang na tong hangin. Kuya nga tong hangin niya motor no. Nasa kangin? Kato ganina ba kato pagsakay nyo? Nasa kangin? Bagot kimo. Kuya man. Nagming burat. Hina na talaga. Dili ay anak lang bili ng usa dire. Balik ko ma. Bilin di ije. Kung pa na nung sa gistubangan lagi oh. Ang grade dili. Katabangan rin magamit niya ang luyo may gubaan na. Mo tayo nindot og kamera dre lubog. Dumita ko ah. Bati mo na sa tabangan kay lubog mo yun. Dumita ko ah. Dumita ko ah. Kumite, kamera ya. Yung kamera. Samot lang eh. Sa tiga. Parisang gulaman, busog. Busog, busog, busog yung gulaman. Ato ni dagat oy, nag human mo kaon tuslod ka, balik ka kita na inom na yan. Hurot na. Hurot pa na. Dagan pa kayo. Dagan pa kayo oy. Tugnaw pa karon ko ba. Dagan-dagan po tagkuha ko na. Balik na. Ipanggutom ko na kay gutong ba. Yung mo di mo Hinangol. Sige mo oy basta na biskwit oy. Hinangol totoo. Di mo horot. Iluod man. Mas may mo bitaw gamay ra kitang kasagaran mismo kanang nga mga mangutong daga kanang mga klase Wala pa siya nagdala. Dagan kayo. Babae po. Orte kayo ba bisag bayot lang og yata ko Wilber. Masumbag. Basta ko bigla mas bayot. Para na to lawas niya. Tek anay dire pati hurot di win. O bilbig. Busog ni bilbe. Lah, busog ni bilbe kuman. Busog na ako, hindi kalihok. Di na gyud madala. No? Hala halang gid ko ang gun. Halang. Gana pa. Ah, sige gumuha gilos niya. Ilangan gyapon mo. Lagi pang halang pro kan nagamay-gamay na lang. Sige kapit. May ganing giwala yung gihurot yun ano no. Sayang kayo ta. Tulo na nga sipon ako. Siya pag ano. Lami kan. May tubig na tayo hinap. Inom ka tubig aya? Eh, tubig ma, hunaw ma. Wala ko niya. Kaning kanon dyan. So may. Ato ya tanong next. Gutom to muna. Wala na. Murot na. Tinawag ko. Uli na ano mo ka na mo. Pos. Buwan to. Wala pa man Nagamo man eh. Ha?